Planong mag-relax karong weekend, mamahimong bisitahon ninyo kining maong dapit. O kung asa kini, atong sayran, piraagi nining report. Sa barangay Pungol, Sibugay, sa Bukirang Bahin sa Sugbo, nahimutang kining usa ka ektaryang ornamental garden. Sa entrance fee nga 60 pesos, mamahimo ka nang magsuroy-suroy sa maong garden. Gawas nga dako ang lugar, napalibutan usab kini sa mga nagkalain-laing klase sa mga tanom ug mabulokong mga buwak. Probinsya feels gayod ang imong masinati dinhi, diin gawas sa viewing deck, may mga payag usab nga kapahuwayan samtang naglantaw sa maanindot nga view. Pwedeng mag-video okay kung medyo mingaw ra kun adlawan. Ug pwede usab nga mag-overnight ni ining mga native house. May uban pa gani nga manguha ni ining mga lubi aron himuong butong. Ug may uban usab nga gihuwat ang maanindot nga sunset sa bukid. Okay lang, nice siya kanang exact jud siya sa kanang mga kanang weekend nga vacation sa mga family days. Matud sa mga nibisita sa dapit, nga gawas nga nag-enjoy sila sa maanindot nga view, gipahimusla na usab nila ang kabugnaw sa panahon kun mogabii. Uban ni Lian Sinkulan ug Cleofer Lumayag, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.